Mao ni ang second day nako diri sa bukid day. Ug mao din ni ang ako ang i-rebond karon, mao na iyang before day ug mao na pud ni ang iyang after pag human ako og rebond. Ug kani day akong client karon day no, kaya yang day buhok kani day kay healthy. Kumbaga day ba day V pa ang iyang buhok. Mo na sa kadugay sa panahon day naka-rebond na jud ko og healthy hair. Marag dili ra kay mahago ang pilingwapa ning adlaw day no, please lang. So sayo day kay kun ni mata ni sa bukid day no, kay lagi ako ang gianda mga ako ang medisina. Kay akong client manggod ani day no, kay kuwang na lagamay day mamukaw na siya sa kuha. Kay lagi day silinga ra man pud nako ni ang ako ang i-rebond karon. Mo nang nagdugay-dugay mata ang pilingwapa day oy. Anyway day mo din ang ako ang i-rebond karon. So ang buhok sa akong client karon day kay nindray lang siya day kay lagi day sige niya upugngan. Kay lagi day 15 years old pa sad ni ako ang client karon day no, please lang. Mo nang wa pa siya kabalo day kung unsa ang pagatiman ang iyang buhok. Kay V pa man iyang buhok day mo nang gamitan ako nig medisina nga color green. Puro medisina ra sad ni ang ako ang i-rebond sa iya karon. Kumbaga day wala na ko ni halui og mga treatment pa. Kay lagi virgin hair man ni ang iyang buhok og di man po ni siya damage. Mo nang wala ko laing gisagol sa ako ang medisina. Ug kanindot man unta day no kung inaani permi ang buhok nga ako ang mariban ba. Kana bitong wala day mga issue nga buhok. Kay kung inaani man gud ang ako ang i-rebond day no, kay marag relax ra kay ako ang paminaw. Kay lagi day dili man gud matrabaho ang buhok day pag dili siya damage ba. Pero lagi day kay taragsaon naman kay ni inani nga buhok. Kasagaran karon day kay guba na kay mga buhok day kay lagi pilingwapa man gud kaayo. Anyway, day katong dito pa ko sa Iligan ba. Ay just mio day daghang kay nag-uwak sa kuha day kay magpariban sila sa kuha pag uli na ko diri sa bukid. Pero pag abot ako diri sa bukid day wa na sila nanunga. Unyag na pa ko sa Iligan day apurado kay sa tanan day nga paulion ko. Kay lagi daw day magpariban sila. Pero pag abot diri sa Pilingguapa sa bukid day, wa na nag-chat na ko day nga magpariban sila. Anyway day mag-move on ta. So samtang day nagpaabot ko nga maluto ang buhok sa akong client. Mo nang limpyo na sad ang Pilingguapa ani. Pag human akong limpyo day og naluto na pud ang iyang buhok, mo nang niadto na pud mi sa tabay day kay diri na ko waswasan iyang buhok og diri pud na ko siya lungsan. Ay please lang. Bitaw oy pag nako sa bukid mang rebond day, diri jud ko sa among tabay mang waswas day kay para tangtang tanang medisina ba. Pag human ako waswas day nag-blower na sad ko ani. Then fast forward ta day no, nagplansya na sad ko. Narabay mga suyaon day no nga moana sila day nga di daw ko kabalo mo plansya. Ay dada bahala mo diha day. Plastic masiguro na iyong mata day kay di man mo kita kung giunsa na ko napagplansya ang buhok sa akong client. Dayon day wala na akong gipakita sa inyo day ang pagbutang nako sa medisina ikaduha og sa pagwaswas iya ha. Kay lagi day kanang pagka-vlog nako karon day kay puro ni fast forward. Kay busy na magkukuha ng mga panahon na day kay naabot na pud ang akong isa ka client ba. Unya ang isa man gud ako ka client ani day kay medyo matrabaho ang iyang buhok. Og anyway day mo na day na iyang before og after sa iyang buhok no pag human ako rebond. Inana na kanindot iyang buhok day gunana nakasinaw. Aw pati langaw nga motug pa si iyang buhok ani day maulaw. Ay grabe naman po ni ka over. Anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo day no og dire ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manambay mo ay.